Maayong adlaw mga higala, adayon yung ubus ng alagad, si Rane Aroy. Huwag karoon itong pag-isigutan may tungod ang relihiyon versus relasyon. Daghan kayong nag-angkon o nag-claim nga sila lang gidaw ang tinukod nga relihiyon sa tungbuhi nga Dios o sila lang ang maluwas. Karoon itong klaruhon itong pag-isigutan o kung sa ginagkatinood. So, una ta sa relihiyon mga kaigsunan. Mag-isigot ang relihiyon, kitang mga nagtuo sa Ginoo, ang ato ang pagtuo, ang gibasihan na ito, ang atong pagtuo, original gikan sa Biblia. So, ang Biblia mga kaigsunan, adunay duha katugon. There are two testaments. Ang karaang tugon o ang bagong tugon. The Old and New Testament. So, karon ang karaang tugon mga kaigsunan, adunay 39 kalibro gikan Genesis paingon ni Malakay. O ang mga writer na mga kaigsunan, puro na sila mga Hudiyo. Kung atong i-multiply ang 3 times 9 kay 39 man ang gidaghanon, mo result og 27 o na ang gidaghanon sa bagong tugon or New Testament. Ang bagong tugon mga kaigsunan, isa lang ang dili Hudiyo nga writer diha, mao si Dr. Luke. So ang kung atong tanaw ng Biblia pala nga nindaan, majority sa writer mga Hudiyo. So kung relihiyon natong basihan sa kaluwasan, kung relihiyon natong basihan nga mao ang anak sa Ginoo ng mabilong ani nga relihiyon, reject na ta. Okay? Sunod, ikaduha nga nganong diligid ang relihiyon og makita sa nato diri nga way makaangkon ma, di ta makaklaim makita kinsa ang relihiyon, kay ang relihiyon dili makaluwas. Karon itong basihan kining usab ang Acts chapter 1 verse 8. Kani siya makigsuna na hitabo ni siya after 40 days nga nakiguban si Ginoong Kristo sa iyang mga disipulo. Nagtudlo siya after siyang resurrection, 40 kadlaw naguban siya o nagtudlo. Human mo niya ang last nga gisulti niya. Anya, after sa ikanapulo nga adlaw sa iyang pag-ngadto sa langit, muna nga ika-50 nga adlaw, muna nga miabot ang balang espiritu nga iyang gipromise amahan para kanato. So muna nga itawag o Pentecost ika-50 kadlaw. Sa itong basahon ni mga iksunan siya, but you will receive power when the Holy Spirit has come upon you. So, doon na kita yung power, gahom, ngihatag ang buhi ng Diyos sa toa, and you will be my witness in Jerusalem. Karon, ang una nga, will be my witness in Jerusalem, ang una nga sa asa nagpakita ang Ginoo sa Jerusalem. Asa gihatag niya ang una nga promise sa Jerusalem. You will witness in Jerusalem and all Judea and Samaria. Una sa Jerusalem. So kung ang una nga mga Kristohanon, nga nahim, unang mga tao nga nahimong Kristohanon, naa sa Jerusalem. Ya, karon mo, claim ta, nakita ang tinukod, or kita ang kita lang, or ano ba, kita lang, wangkon ba? Ya, naata sa Pilipinas, naa sa Roma ang uban, naa sa Amerika, asa pa ng uban na lugar. So kung reliyon na itong basihan ng mga kaigsunan, kitang mga hintil, reject na ta. Rejected na ta. Pero pasalamat ta sa itong buhay ng Diyos tungkol kay ang kaluwasan na ito, dili base sa reliyon, kundili sa relasyon. Yan ang relasyon ng mga kaigsunan. Una itong ipakita ang Juan 3:16. For God so loved the world, gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan that He gave His only Son. Huwag iyang gihatag iyang bugtong anak. Kung kinsa ka itong mutuo, whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. So makita na ito, una dire, makita na ito ang relasyon sa amahan o anak. Iyang bugtong anak, iyang gihatag tungod kay
sa pagigugma niya sa mga tao diri sa kalibutan ug katong mutuo mahimong maluwas. So adunay relasyon ang amahan ug anak, makita nato diri nagpadayag ang amahan ug anak. So karon kinsa katong mutuo, kinsa katong mutuo maluwas. Og diri sa John, balik ta sa John 1:12, ingon siya diri, "But to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God." Kung kinsa tong mutuo, mudawat niya, naghatag sa katungod nga mahimong iyang anak. So makita nato nga ang pag-anin ni Jesucristo dili sa pagtukod sa relihiyon, kundi dili pagkita o pagpadayag si relasyon. Ang kaluwasan pinaagi ni Kristo sa tanang mutuog mo dawat niya, mahimo kitang anak sa atong amahan. O karon, unsa pa ang last nga bag-o nga tugo, sugo sa atong buhi nga Dios ni Jesus Christ, yun siya sa Juan 3:34 siya, "A new commandment I give to you, that you love one another." Dili love one na another, dili love one na another, kundi love one another just as I have loved you. Sama sa pagigugma niya na to. Maginigugma ay ta, dili magdibatihay, dili magpahambugay, kundi dili magdinabangay. Just as I have loved you. Kaysa diyang ano na kita'y maluwas kita, dili pasabot magun nga mabag-o dayon na itong kinaiya na payuban so, lahi-lahi mga kinaiya mo na siya nga love one another in our differences sa itong panaglahi, maginigugma kita sama sa pagigugma ni Jesus Christ. Kung gaya na ito na mahimo tungkol kay anang walang spirito ka na ito. So sa ano pagigugma ni Jesus Christ, maskin gi lansang siya, maskin gi tunglo siya, maskin gi pakaulawan siya, pero sa ingingon pasailuwa sila, kiwa sila masayot sa ilang gihimo. Forgive them, for they know what they're doing. Yung anang paghigugma ni Jesu Kristo, kung inaot nga ka na nga paghigugma, anausap ka na to. "And you are to love one another, by his all people will know that you are my disciples if you have love for one another." Ang paghigugma ay sa usag-usa, pagrespeto ay sa usag-usa, mao ka na ang tinuod niya anak sa Ginoo o tinuod niya disipulo sa Ginoo. O ang gidala ni Ginoo sa Kristo ni relasyon tungkol kay gusto niya tanang mutuo mo dawat niya mahimo na iyang mga anak o makatawag ta niya nga Abba Father. Sa inot mga kaigsunan nga klaro o tataw na itong masabtan kining may tungod sa relihiyon o relasyon. Huwag mo yung adlaw sa tanan, hinaot nga ang Diyos kanunay mag-uban ka na ito, mag-apanalahin ka na ito. By the way, ayaw kalimot kung i-share ni nga kani nga video kung para na ito nga makatabang usap sa uban. God bless.